Ako lang siya takilid. Oh, they close at 11. Oh, are they? Hurry up. Ay, orientation lock. Okay. Hello, guys. Ay, klaro sa kong ibag sa ano. Prima, oy, hula tagamay sa ano ha, rulita kanta kaon sa Sinday Mary. Good for them. Congratulations. Congratulations, Ray. Ni-live na ko. Wala. O, diri pa ko dito, be. Ray, can you order me one more like this? With more alcohol kasi it's not a lot. Agoy, guys. Hello, guys. Good morning. Mag-live taro na. Balik ko ninyo, ha. Prima, oy. This is Prima, oy. It's Prima, oy. Hello, good morning. Nadunggan ako ninyo. Live chat. Okay. Ah, Jill, i-type daw ko. Jill, ano ha daw ko, Jill? Kung makita ka na ko, Jill. Hello guys, and celebrate me tonight. So, graduation sa akong anak nga kamagwangan.